Biyahe sa bus gikan Cagayan de Oro City padulong Davao City balik operasyon na. Cyril tandog ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril! Yes, Tek, good news kini alang sa mga pasaherong kaniadto pa gusto makabiyahe gikan Cagayan de Oro City padulong Davao City ug vice versa. Apan kamatikdan ang istriktong pagpatuman sa health protocols. Sugod Disyembre 19, balik operasyon na ang ruta sa bus gikan Cagayan de Oro City padulong Davao City dinhi sa Agora Bus Terminal sa syudad. Aduna gihapon interval time nga ginapatuman sa matag biyahe. Sanglit limitado gihapon ang mga biyahe tungod sa minus ang ihap sa mga pasahero nga gabiyahe. Hugod sab nga ginapatuman ang health protocols sa mga pampublikong bus kini aron malikayan ang tinakdanay sa COVID-19. Kung kaniadto nga wala pa ang pandemya dikit-dikit ug mas daghan ang seating capacity sa mga bus nga nagabiyahe, apan aron mapatuman ang social distancing, ingon ani na ang dagway sa mga bus karon. Bago na ang dagway sulod sa mga bus, sanglit bulag-bulag na ang mga bangko aron hingpit nga maobserba ang social distancing nga usa sa mga paagi aron makalikay sa COVID-19. Dapat tayo mga thermal scanner, sir. Dapat tayo hand sanitizer. Nakamanipisto pa kita itong mga pasahero before sila maglarga. So, nakalista na ilang mga pangalan. Yes, sir. Gawa sa biyaheng pa Davao, abli na sab ang ubang ruta padulong sa nagkadayang lugar, sama sa padulong sa Tacurong City. Gani kining si Virgilio Borsilio, giandam gayod ang mga papeles gikan sa City Health Office aron masiguro nga makauli siya sa iyang pamilya karong Kapaskuhan ug bagong tuig. Definitely, this is the most important day, month of the year. So, by hook or by crook, if you can visit your family, be with them, that's plus enough. That's good enough for the year. Wala sa problema og uyon ra si Jodel Seraspe sa mga ginapatumang health protocol sulod sa mga bus. Mas maayo siya kay mas safe sa mga katawhan, mas maiwasan gid ang atong problema karon sa pandemya nga COVID-19. Tek pay mangno karon sa management sa mga bus companies ngadto sa mga pasahero nga buot mo biyahe nga kinahanglan nilang andamon ang ilahang mga papeles aron dili sila matanggong sa ilahang pagbiyahe. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez.